Malipayong adlong Domingo mga kapaglaom. Niining bulan sa Agosto, pitsa 27 tuig 2023, niining kabuntagon mga kapaglaom, sugdan ta ang atong buntag diin ato ihangad ang atong mga mata, atong tutukan si Kristo pinaagi sa pagbasa sa atong morning devotional, Ye shall receive power. Nini nga kabuntagon mga kapaglaom, ang atong mensahe nagauluhan pagdasig alang sa nasayo. Ang atong teksto makita sa 1 Juan 1, versikulo 5 ngadto sa 7. Kini nagkanayon ug kini mao ang balita nga hingdunggan namo gikan kaniya o ginamantala namo kaninyo nga ang Dios mao ang kahayag ug kaniya wala gayud ing kangitngit. Kung mingon kita nga may kalambigitan kita uban kaniya ug nagalakaw kita diha sa kangitngit, nagabaka kita ug wala kita magabuhat sa kamatuoran. Mga kapaglaom, kung kanunay atong ginaingon no nga naata di sa Ginoo, nga nangalagad ta sa Ginoo, apan dili makita sa atong binuhatan, dili makita sa atong kinabuhi. Nan mga kapaglaom, kita nagapamakak ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kung magalakaw kita diha sa kahayag, maingon nga siya anaa usab sa kahayag, may kalambigitan kita or may kaambitan kita sa usa-usa. Ug ang dugo ni Jesucristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang mga sala. Sulod sa tunga sa siglo, ako nahimo nga mensahero sa Ginoo. Ug samtang akong kinabuhi mulungtad, ako magapadayon sa pagdala sa mga mensahe nga gihatag sa Dios kanako. Kini alang sa mga katawhan nga naa sa akong palibot. Wala ko nag-angkon og himaya sa akong kaugalingon. Sa akong pagkabatanon, ang Dios naghimo kanako nga iyang mensahero. Kini alang sa pakigsulti ngadto sa iyang mga katawhan ug mga pagpamatuod sa pagdasig, pasidaan ug pagsaway. Kan uman ka tuig ako nakigsulti sa langit nun nga mensahero. Ug ako kanunay nagkat-on may tungod sa langit nun nga mga butang ug may tungod sa paagi kundiin ang Dios sa kanunay nagabuhat sa pagdala og mga kalag gikan sa sayop nilang mga dalan ngadto sa kahayag sa Dios. Daghang mga kalag ang natabangan tungod kay sila nagatuo nga ang mga mensahe nga gigahatag kanako gipadala sa kaluoy ngadto sa mga nangasayo. Sa diha nga ako nakita kadto, sila nga nang ginahanglan og bag-ong mga hugna sa Kristohanong kasinatian. Ako sila nga ginapangsultihan sa ilang presente ug walay katapusang kaayuhan. Ug hangtod ako pagabuhion sa Ginoo, akong buhaton ang akong buluhaton sa matinumanon gayon. Bisan ang mga lalaki o babayi, magapaminaw o magadawat o musunod. Ang akong buluhaton, tinaw nga gihatag kanako, ug ako makadawat og grasya sa pagkamasinundanon. Akong gihigugma ang Dios. Akong gihigugma si Ginoong Hesus, ang anak sa Dios. Ug gibati nako ang grabe nga interes sa matag kalag kinsa nag-angkong anak siya sa Dios. Ako determinado nga mahimo nga matinud-anong pinialan hangtod nga ang Dios magabuhi kanako. Dili ako mapakyas og madiskuryo. Akong gihigugma ang Dios. Akong gihigugma ang manluluwas ug ang akong bug-os nga kinabuhi anaa sa kamot sa Dios. Hangtod ako iyang tagkaan, ako muhatag og usa ka determinado nga pagpamatuod. Manuscript Releases, Volume 5, pages 152 to 153. Mga kapaglaom, ang atong morning devotional, usa ka nindot kaayo og tamis nga mensahe. Nagapadasig ka nato nga samtang aduna pay gininhawa, samtang nagapitig pa ang atong mga kasing-kasing, kinabuhian ta ang kinabuhi nga Dios nun, kinabuhian ta ang tinuod nga kinabuhi sa Kristohanon. Tingali nagaangkon kita nga nangalagad man ko, nagsimba man ko, naghatag man kog ikapulo, o bisan unsa ang atong pagpamatuod,
apan wala nato kinabuhi sa atong kaugalingon, ang atong relasyon sa Ginoong layo, ang atong relasyon sa atong ang personal nga manluluwas, dili haom sa kung unsa ang atong gipanugilon ngadto sa uban. Mga kapaglaom, niini nga kagabion, samtang ang Ginoo nagahatag kanatong oportunidad nga mabuhi sa lain na sab nga adlaw sa tanan nga mga pagpanarbaho nga iyang gihatag ngani kanato sa oportunidad nga makahimo ta sa pagsugilon sa uban may tungod sa iyang gugma, kaayo ug paglaom, ato kining buhaton kay kita iya man nga piniyalan ug sa iyang pagbalik iya tang dad-on dito sa langit nga puloy-anan. Kay kita ato manggibuhat ang atong kabahin ug aduna kitay suod ug tinuod nga relasyon kana kaniya. Nini nga kabuntagon, sa dili pa kita mo tapos, hinaot nga kamo nga nagalantaw nini nga kabuntagon, nahimo nga nagmadasigon uban kanako nga nahimo ta nga mas dasig ug igmat sa atong pagpangalagad o pagkinabuhi sa iyang tubangan. Sa dili pa ta mo padayon mga kapaglaom, ako mong hangyoon, manduko kita alang sa atong pagampo. Among may gugmaon nga Ginoo, maluluyon ug gamhanan sa tanan. Salamat kayo sa oportunidad nga makahimo mi sa pagsugilon sa uban may tungod kanimo. Salamat sa bago na sab nga adlaw nga imo ming gipukaw, sa kusog nga imong gihatag nga ni kanamo, sa imong pagpreserbar sa among mga kinabuhi. Ginaampo namo Ginoo una sa tanan, pasaylong daghang namong kalapasan ug niini nga adlaw sa adlong Domingo. Andamon nimo ang among mga kasing-kasing nga mahimo ming maggamit sa imong buhat ug mahimo mi nga suod nganha kanimo. Salamat sa pagtubag sa among mga pag-ampo ug sa saad nga imo ning tubagon sumala sa imong kababuton kay ikaw man ang Dios sa gugmang pagpanalangin sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang bugtong ug personal nga manluluwas. Amen.